Palit ka ha, ma.
6K. 6K siya na lamisa. Pinabugat kaayo. Di ko kadaog. 3.5 cabinet. Sama ni oy. Kabayo. Kabayo siya. Say mauton. Kawin din eh. Ako gani. Ila po. Nice kayo oy. Nice kay ni Bo. Oh, nice na. Nice na, 5K. Social ay mabuling. Sold oh. Sold cabinet oh. Nice kayo. Ang crib man yan oh. Vacuum. Kasi nga na ni kanang lingkuran sa car seat.